Di may butante diri agud. Ha? Di may butante diri ba? Bago ra mi diri ba? Awa mo na restro diri? Wala, dili lagi nimo gaino. Dili pa mo butante diri? Dili, bago ra mi diri gud. Abi na kami, kuha ni. Yata naman ninyo, boss. Abi na kog butante ka diri, dili man day ka butante. Kuha, bawian na di akol. Bawian na. Dili man day ni sila butante diri na. Uy, pre, oy. May buntag ninyo, may buntag. Uy, May buntag. Ang gunda gud. Buntag, may buntag. May buntag. So, nami. Karon is kan sa oy. Oy, katabangi ayo ni katabangi. Tabangi. Ayo ninyo katabangi. si Mina ulog yun mo. Kaning nabali man ang bangko. Bali niyo napigi niyo. Karon is ayo mo katingala nami diri karon. Sana dalan niyo eh. Unsa daplin dagdalan ninyong pandiri no? Dalan niyo diri ba? Kan. Karon ayo na lang mo katingala no. Kay abalo na ba mo no? Ako isig kuan magpapili ko ning atong barangay. Asa dagan nimo? Dagan ko pagkakagawan. Pagawad. Kay na ako'y tumong og tuyo. Katuyuan og kalabutan sa atong katilingban. Dami daw lang gamay kuan. Ayo kay. Okay no? Ayo giga. Okay, Gamay isa. kayo. Medyo gutom na gamay ba? Gamay. Isa ra ba? Isa. Dua-duha mo. Dua-duha mo ani. Kuan na siya. Balay-balay day mo ron. Magbalay-balay mo tag sa tagsa ni. Udong, tagan sa udong. Sige. Tag isa lang sa taka-udong no kay para mabahin. Usa man ang udong. Ha? Usa man ang udong? Doon, sa ano ninyo na? Isa ka tinapa. Di pa ka na free na inyong sudan Isa ron. ka tinapa. Na junk food stereo. Isa udong, wa pa siya udong. Ang Nanay isa. udong. Kani isa wa pa udong. Uy, udong ng isa din. Isa wa pa udong. Ayaw jud ko ninyo kalimtirong umaabot nga Kalimtan, oy. Oktubre 30 ha. Ikaw pala nasatag sa mga ni ani. Udong ha. Wad daghang salamat wad. Okay, dili lang kay kana. Natay hayho. Okay, tagduha mo. Hayho. Naputay super bawang. Okay, tagduha mo super bawang. Tagduha mo ka super bawang. Napay Amat kay wadawad. Duha gyapon mo. Tagduha gyapon mo aning happy. Napay dingdong. Isa, Ano op, na stop dingdong? stop. Explain sa ako. Dili na nako pagpalit sa inyo ha. Silvi pahinungod ra na sa ni. Pahalipay. Kani ako mga kauban, mga dancer ko ni. Wala lang mi nakadalag sound system kay bugat kay lokdohon. Ang bandire unsa ni? Udong. Okay. Oy, natay dingdong. Tagduha gyapon maning dingdong. Tagana na ibutoy. Okay. Tagduha maning dingdong. Ay, happy. By the way, ang pinaka-importante ang kindi. Ay. Nana. Oy, kindi natay kindi. Okay. 2, 4, 6, 8. Okay, tag-upat mo ka kindi. Pero okay, ilog mo kindi diha. Uy, isa na lang. Sorry dito. Saka isa, hanapan Hinay rin. manigisa mo. Ha? Hinay kayo. Oh, tuwara. Kindi na put. Pamunita na lang na ninyo. Pagjambol sa kindi. Ambol tag kindi. Daghang kay ning kindi. Oh, tuwara kindi. Oh. Rakaw. Ay, man. Hinay na mo. Na mga ay kusiki. Hindi kay wadawad. Pamunita, unsa pa nang nadi ha? Hindi. Ay na lang bro, igjambol. Ihatag na lang na. Ang udong ko. Ang udong nimo, ang udong dito na udong. Oh, May napay, sa balay ba? napay kindi oh, napay kindi. Ba? Kindi. Asa, wala pa iya. Nang batag ba? Wala pa iya. Okay, pet. Yes. Oh, tara. Nawa na nga usik na. Okay. Napa o. Okay, tama na. Dito na po sa pikas nga balay, no? Sama kay Okay na nga, no? Karong kwan ha, number 19. 19? Oh, number Bili 19 sa balota. Numero 1 ka na mo. Ang atong tema dito, katarungan ug kalayaan. Atong ipalaganap ang pag-asa ng ang pag-asa ng katilingban. Okay, no? Ang akong first nga Plataporma mo. plataporma nako. Daghan na kay nga balintong diya sa atong dalan diya sa babaw. Dala kadong. Ato nang providean og mga 1,000 cubic meter nga mga balas, as 300 sack of cements and 10,000 pounds of water dispenser. Maunig mo Asa ba? Wala ni padandog boss tongkas ba? ay cash. Oh. Okay, ang atong cash ongoing na. Gihimo. Ongoing ba? Oh, gihimo na ang kwarta. Giunhan ta mo anang mga masima-sima kay mao na importante kontra sa kwarta, ha? Ang akong ikaduhang plataporma ang patubig. Patubig? Nasayod ko nga kamo diri wala may tubig, maglisod mo asa mo maligo, panglungag, panghugas, tanang kwan kagamitan sa tubig. Nindot ang plataporma niyo ba? Gani, ipaila-ila Pin, nako. nindutan yun. Ipaila-ila nako niyo. Si Gracia Chica, ipalo ninyo yung Facebook page, Gracia Chica. And si Dalagang Pilipina pod, yung Facebook page ipalo po ninyo. And ako pod, Boy Atang Vlog, no, ipang-follow niya among mga Facebook page kay diha mi mag-update og mga kahitabuan sa tuwang barangay. Karong
Di ba, unsa tong pizza ron? Pizza 20 taron? Tama ba? 20, O 20. Oh, 20. 20. 20. 20 taron. Okay, pizza 20 ron. Karong pizza 20 ko, ado natin kita pahimuong grand rally diha. Diyan sa barangay? O, sa barangay. Sige, madami bro. Libre pamahaw, libre pa ni Udto, Kanihapon. libre pa ni hapon. Painit ana. Ha? Painit. Painit ana, included ang painit ana. Alas 9 sa buntag, Si. alas 3 sa hapon. Okay. Problema. Diha na mo i-release ang mga sobre. Aw. Okay, no? Budget. Taysa, asa mong mama? La, nilakaw biya. Dilakaw, pakiingon na lang ko. Ay, be, ihatag. Kani? Sa imuha ning bunito sa nagang. Sa mga dancer, mga lalay. Pila, imong mama. Sa imong mama. Papa na ko. Sa imong papa. So na ko isa. Nakay, mama. Na. Oh, imong mama. Para po sa imong papa. Okay. Nakay igsoon wala? Na, isa. Isa, okay. Para sa imong igsoon. Bata pa to gamay. Okay, para ikaw, nakay igsoon? Ito, ayun na. Pila? Duha. Okay, para sa imong igsoon. Kailangan na ibusoy, sobra na ni ba? Para sa imong igsoon o duha. Okay, ganito sa para sa imong mama, May mo para sa imong. papa ug sa imong igsoon. Itagan na akong duha. Okay. Pat. Okay, no? Ingna yung mama nga dirita mo kuyog sa masaligan. Bili man na. Oh, masaligan, masugo, abtik duulan ug dili mo daganan. Libot. Bili man na, basta ikaw. Imo kwa, Pero uno ka kumitsa na mo. igong kwa na pamilya ha. Kay kami andam mo laganap mo suporta, muhatag sa muang tibuok. Karon palandaan, daog na ka. Okay. Kabalo ko sa inyong malumong kasing-kasing nga mosuporta gyud mo sa timan ini lang mga dagway ha. Kay kita ni buhi sa ato ang presensya o pagtabang sa ilahan kinaiya. Asa, So, boss? kana Boss, kana boss, mao asa ra na diri rang ko to o Boss. mo proceed na pud mislaing balay ha. Ba, murag maikom nga mi ani oy. Ano man? Dili may butante diri agod. Diri ba bago ra mi diri ba? Awa mo na restro diri. Wala, Dili lagi nimo gainaw. dili pa mo butante diri. Dili, bago ra mi diri gud. Ambil na kami. Butanti ka diri, dili man day ka butanti. Kuha, bawi ana di akol. Bawi ana. Dili man day ni sila butanti diri na unsa. Sa mawaman mo ningon nakakaon na inoon mo. Dili man day. Dili man day mo. Ambi ding tinapa. Ambi na ako butanti mo diri. Di man day mo butanti diri. Ipanghatag na mo ni sa mga butanti. Salamat kayo dong. Oh, kanina lang mo isa ka bukin di. Se! Ano ta? Sige, Sinapay na salamat din kayo. Salamat, Salamat kayo. Dio. Uy, mo na Abi na ang mo. sa akin diyo. Abi na mo butanti ka diri. Tapos ibis lang balay. Sige dong. Eh, salamat, Wan. Medyo ka daw ka ng purmahan mo dong.